Si Estong nga gwapohon, wala gani ka eskwela. Kay wala siya'y trabaho, wala sab siya'y asawa. Nakahukom, manimpalad na lang siya. Nilarga sa Manila siya nilarga. Gamay nga putos ang iyang dala. Sa Manila squatter ang Pinoy anan niya. Kay lisod 1D18 ang iyahang sistema. Nisulod siyang trabaho nga illegal, delikado pa. Nahimo siyang drug pusher, sa Cebu ug marijuana. Nadakpan si Estong, natiklo na disgrasya. Gidala og munting lupa, 20 anyos ang sentensya. Dito sa bilangguan, sa sulod sa iyang silda. Mga adlaw gipalabay, lawas gipatik-patikan, gidrawing-drawingan pa. Pag-uli na ni Estong, daw maton ang hitsora. Inighubo sa sinina, lawas daw karatula. May patik nga dakong bitin sa dughan ug sa paa. Sa likod may agila, sa dughan adunay cross, may Ginoong nagdupa. Pagkapait, di ay kung mabilanggo ta. Sa trabaho ay mo dawat, kay lagi na preso ka. Gusto siya nga manguyab sa naibgang dalaga. Nabon in taong siya, kung makita ang tato sa kalawasan niya. Si Estong sa istorya, magdaro na lang siya, sa bukid nag-inosa.